sa ka. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suging tigpaminaw nining tulumanon, handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Nante. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay kining akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit na naguluhan. Remember me. RMN Drama presents Handumanan sa ka awit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Mandawi City, Cebu nga tumatatampo nagdasagan nga Nante. Unsa to gisulti nimo? Mahal na ko nimo? Usab, mahal na ti ka. Sigurado ka, Nante? Wa pa ka makaila kayo na ako. Masamot nga gusto ko makailan nimo. Andam ka ko nimo dawaton. Bisag unsa pa na, dawaton ti ka. Sige. Magkuyog ta sa amo inig-out ako sa trabahoan. Dali, dayon. Salamat. Di naman di ay kaday. Salamat kaayo, tiya, ha? Ay, baga apo. Ay, dali na mo. Di anas mama ninyo. Mang. Mang. Ma? O, Nante. Ako mga anak. Si Earl ug si Prince. Bless ko. Bless ko. Oh, Dahi, muulit na ko ha. Sige, tiya. Salamat kaayo, ha? Ay, way sa pa yan. Dong, arisa ko. sige ma'am. Excuse, ha? Magilis ako kadiyot. Oh. Nagod sa mga kadinis gawas. Nagpahangin lang. Unya karon. Nahibaw naman ka nga may duha ko ka mga anak. Unsa may masulti nimo? Pwede pa kang moatras. Makasabot ra gyud ko. Sa tinuod lang, wagi ko mag-expect. Nante, Pero asa ko'y plano nga maatras. Tungod kay mahal ti ka. O mahalon po na ako ang imong mga anak. Nante sigurado gid ka? Dili-dali ning imo sudlan. Nahibaw ko. Og dili ko madlok sa akong responsibilidad. Kung sugton lang ko nimo, buhaton ako ang tanan nga mahimo kong maayong amahan sa mga bata. Nante, Sab, unsa ka kung mag-ipon na lang ta? ha? Mo ipo na ka diri namo? Dili. Kamo mo idadun ako sa bahay. Wa pa man ka may bawa imong maguwang bahay nato. Ako na siyang istoryahan. Makasabot talaga ito. Unsa? Single mom ang imong uyab karon? Og duha pagit kabuk kang anak? Oti, Ay noon sa man taon ka nanti, uy. Kanindot siya mong kinabuhi ron. Dako kag sweldo. Kunya, mangita gid kag labad. ako'y labot anak te. Mahal na ako si Sab. Nga, sige bahala ka. Basta kay dili ko musugot nga rin na nimo papuyon, ha? Mao ganin tanay akong hangyot eh. Kay gusto ko nga mag-ipon nami. Ay dili, uy. Ayaw may gasula ni kuya nimo. Imo man ang kagustuhan. Ikaw may pangitag sulbad, ana. Unya unsaon man ron nga dili man mosugot si ate nimo. Okay ra kanimo kung ako nalay mo ipon ninyo? Ha? Ayaw, uy. Mangita taglaing kaabangan. Ayaw lang din, Nga naman. May problema ba, Sab? Ha? Wa man, pero... Pero unsa? Wa.
Sige. Dinhi na lang kapoy uban namo. Dako ang problema na ako ani uy. Nga naman. Si Tia dili na makabantay sa mga bata. Kay paulion na siya sa probinsya. Mao ba? Magkuha na lang tagkatabang. Lahi na sa nga gasto. Ayaw na lang. Nante. Unsa ka kun muundang lang kag trabaho? Ako? Oo. Kay lisod man ko kaayo. Way makabantay sa mga bata. Og dili sa ko pwedeng muundang ka nagpabilib ko para ma-promote ko. Sige na, please. Sige. Sige. Nya, okay ra din mo nga wa ko'y income. Ako rin bahala sa tanan. Ayaw lagbiyai ang mga bata. Sige. Earl, Prince, dili magaway ha. Ay, naunsa na masad mo? Ay, lagi magsigib ka away. Ayaw pagbuot. Tim ka na mo, Papa. Ay, pagsultian na, Earl, ha? So, dito sa kwarto. Og dili ka pwede nga mugawas. Nagkasabot ka? Wagid ko makasabot nimo. Una, dipunit ka ng single mom. Unya karon, ikaw na mismo mo yung una yung bantay sa mga anak. Eh. Naman taon ka, uy. Te, kung nanawag man lang ka para mga saba, palihog lang. Ikapoy kay ko. Ayaw nagpuni eh. Ang butang nimo nanti, uy. Pero sa baka ka makaanggo, no? Nagigamit ra ka ng bayhana? Te, Nante, good news! Na-promote ko! mao ba? Mayo hinoon. Pero, may problema lang di ay, uy. Ibalhin ko og lain nga branch. Og mustay ko dito og 3 ka buwan. Okay rin mo nga, ikaw lang una din sa mga bata? Unsa? Sab, di na pwede eh. Nagplano man ganyan ang tako nga mo trabaho ko balik. Unsa? Nga naman. Nakuwangan pa kas kwarta nga akong gibilin din eh. Dili may ana, pero nga ako ba, gusto ko mo trabaho. Unsa ka kung ikaw na lang mo undang og trabaho? Ako na lang mo trabaho. Bago pa kong na-promote, niya paundangon ko nimo. Nahihabag na ka? Or basin og ikapoy na kag-atiman sa akong mga anak? Sab, Ani na lang. Dadoon ako ang mga bata. Kay dili ko gusto mapugos sa kag-atiman nila. wala man ko magkasabot sa akong kinabuhi eh. Sakto ba kaning akong gibuhat nga nakig-ipon dahil ko ni Sab? Sakto ba sab ka gisulti ni ate nga gigamit ako ni Sab? Ako mo'y nag-adjust sa tanan para lang patuman ang iyang gusto. Pero nadugay. Wala ko makailas kong kaugalingon. Sab, O, Oh. kinsa ka? ikaw. Kinsa man ka? Nganong niya ka sa kong bahay? Unsa? Imong bay? Oo. Ako ni Bay. Ay na nga akong asawa. Sab, Si Sab? Imong asawa? Minyo day siya? Nante, sorry. Sorry? Igo ka lang magsuri? Gibuang ko rin mo, Sab. Huwag ka magsulti nga may banad ka. Tungod kay para na ako, buwag na, mi. Nilargan siya sa laing nasod ug wala si magparamdam na mo. Ay dalag pangatarungan pa. Huh. Kung tinuod pa na, sa sinugdanan pa lang, gisultihan na unta ko ni mo. Huh. Hayop ka? Mangingilad kang dako. Pag ang puso'y di sanay. Ang kuno nako, grabe kasakit ang gibuhat ni Sab nako. Pero dili malikayan nga makahunahuna gyapon ko niya. Og ang kuno nako nga hangtod karon, mahal gyapon ako siya. Dinhi na lang kutob, daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Mao kito mga hikalang kaagi ni Nante nga taga Mandawi City, Cebu.
Uban sa awit nga yan, kipangayo, awit nga nagalohan, remember me.